Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam mo pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gidi ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gituyo ni Roger nga panutlan ni Bibit og gibating kahadlok ang kameraman. Awahin na siyang nakamatgon kay gisultihan siya ni Roger nga nabasa ang iyang kasunis. Gi-loudspeaker ni Teresa ang iyang cellphone. Busa na bati nila ni Alan ug Teresa ang gipanulti ni Roger. Milabay ang mga adlaw, padung na sa pagkayo ang mga pangus ni Alan. Samtang si Roger, kanunay init ang bisan pa sa sunod-sunod nga kalampusan sa pagpalusot sa mga illegal nilang negosyo. Usa ka adlaw niya na nakita nila ni Aljon si Emil. Tara. O sabay magitan o pati. Tanawa ko no unaan kanang surplus sa mga pyesa o mga makina. Hain ba? Kanang nasunahan ko na nayo. Si Emil. Ang uyuan ni Alan. Siya ka. Si Emil yun. Si Takanis Busing. Pati. Di ako manibila, John. Ay akong sumuka kay malipat niya ko. Utang patik na. May nang masundan dahil na to si Emil kung asa sa pengon. Aljon. Busing. Di asa mong unahan si Emil. Uyuan patiwalan. Di asa naklumpay ng mga tindahan sa surplus sa mga makina o mga pisa. Murag na may isang pisa o makina pagkaha. Bantayi gyud ninyo mayo. Ayaw buwagi. Sundin ninyo. Higayon na kini. Aron mahibawan na to kung hain magtago si Alan. Busing, kinala man ang buki may sosis na tindahan o surplus. Sundi gyud Aljon. Oo, Busing. Bye. Nakita nila si Emil? Nakita nila. Lihibawan na nato kung hain magtago si Alan. Good morning, Busing. Good morning. Good morning. Di na sila.
Nakasusasod, sir. Nakasusasod, sir. Good morning. Oh. Uy. Anong nakukang ka, sir? Nagkuwag og mga ranggo ninyo. Ako kinipagi. Kinahanglan opisyal pa silang tanawon kaysa tinuod ng opisyal sa kapulisan, Roger. Sugdan na nato ang meeting. Makuha dayon nila ang mga sinakong shabu. Gusto kayong na pa, Sixto. Bisan pag magkinaunsa, dili masangit-sangit ni mga tawhana kay dagko ug mga ranggo sa kapulisan. Naibaw na mo nga dili ko gusto glangan. So, mao kini inyong buhaton. Mga langit. Nakita pa din mo diyan sa sasakinan na may gawas si Emil di kastindahan. Biya, pinagkalakiha. Wa naman dari sa sud. Ay, wag ka minua aning kalakiha. Wa na may Emil dari. Uy, susihak mayo. Hak ini. Mangutan ako. Bantay lang yun na siya pati. Sige na, basta wag di ba po yung pagitanan. Kini, bay, mangutan ako sa kubay. Hay naman itong taong nga nagkao, bitaw, o Lakers Cup, kunya, nagkantsuhos o itom. May edad na sab, may edad na. Bay. Wa ra ko kabantay si mong gingon, sir. Daghang man ko mga tao din kanina, o wa ko kadipanar. Ay nawa, na ka. Sige, salamat kay bay. Basin sa unahan, sir. Nalipat lang mo. Naapa may surplus sa unahan, sir. Sige. Nagkabati ka. Nagkabati ko, buddy. Akong giloud speaker ang akong cellphone. Husto yung ka, Emil. Nangita gudi mo. Bantay diha. Kay basig muli po itong tawhanan diha sa luyo. Nakarga na bali sa akong sakyanan. Nga diya ang napilian ako mga pisa. Ngarilan ako ihatag sa imong bata-bata ang bayad kay mubiha na yung kudinhi. Kisa ba itong tawana, bali? Mga tao nga ganahan lang magkinulukoy, badi. Salamat, badi. Perfect, badi. Nagtuo sila nga wako makamati ko nila. Mubiyak na ko din eh. Ihuno na sa sakyanan pati. Ihuno na ni. Unsa nagkaliwat alin nilang alan mo sing mga tagulilong? Pasinagdaghan mo dyan. Isunod na ako sa tindahan sa surplus lagi po sing. Nung talang ko sa tagiya, nagilipot na mo ni pati ka surplusan. Nung ano mo sa makita, oy? Basin ba yung nakamatnong to si Emil ninyo dyan? Ay, posible kay Boseng. Kaniyot lang. Unsa to? Baligianan sa mga surplus. Oo, Boseng. O sige, biya na mo diha. Timan ilang ang tindahan o ang tag-iyas tindahan. Tunay mitabang ni Emil. Sa? May mitabang ni Emil aron makalikay ninyo. Tawgon talaw niya mo. Kay busy pa ko. Bye. Nawa si Emil? Nawa lang ko no.
ipangutana ni Aljun ang tagiya sa surplus pero ang matugan. Pindahan ng surplus. Sa ato pa dito si Emil sa surplus. Dito siyang kauban sa army kaniadto. Ug ang napangutana ni Aljon mao si Bitong. Ang kauban sa army ni Emil kaniadto. Natural nga mitago si Emil ug bilimod si Bitong diyang nangita si Aljon ni Emil. Bisan si Kisa mo yun. Bisan ikaw. Kung may mangita na ako, kung may bawan ako, kung usa ko, mutong ka na karoon. Magad langit. Nagapian si Noy Emil. Ganay ka lang, ipagkanawag. Sugato na gusto Emil. Anda mo na lang ako ang lamisa aron mga unata. Una na kong nakakita nila. Katong nangutana bahin nako, mao katong matod mo pa. Mo'y nag-ambos ni mo. Katong tao ni Roger. Bidali kong suod sa tindahan. May sikreto kining pultahan na gianan lahos sa luyo. Dito ko pagian ni Noy Bitong nimo. Pagantos mong tao, nabati na ko ang tanan kay giuna ang cellphone ni Bitong. O gi-loudspeaker na ko ang akong cellphone. Sama sa gibuhat ni Bibit niyang nagsulti sila si Roger. Magbantay ka, Chumil. Ikaw ang angay magbantay, Alan. Tiguang na ko. Kung magbinuang sila nako, di higit sila magmahay. Wa pa ko matagbaw sa kong pagka-army. Wa pa ko matagbaw sa mga gubat nga akong nagyan dito sa Mindanao. Ikaw ang angay magbantay, Dugalan. Excuse me? Mga unata? Ayaw sulti si Teresa. Dili, Dugalan. Mga unata, Chimil. Una lang, tawagon pala ko sa Bitong. Aron mahibaw nga na anak ko. Safety na ko. Hello. Buddy, Oh, Emil, buddy. Unsa naman ka? ayaw nagkabalaga. Nauli na ko, buddy. Sorry, buddy. Medyo nahasol ka kaganiya. Awa man ganita mahasol kaniya ato sa gubat kadto pa ka nga gamay ra ato. Salamat, buddy. Amping niya, buddy. Ayaw kalimot sa atong moto sa 57th Ivy. Bawal ang mamatay. Oh, buddy. Bye. Bye. Usay bawal mamatay, Bitong! Usay bawal mamatay! Patek! Basaan ang res, Bitong! Bawal mamatay! Mutukan kahigalan ni Emil kung hain sila magtago si Alan. Unsay mahitabo ni Bitong. Mga higala, sundan ang kanunay ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Kain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algie Nabakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilus Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.